Romeo, Romeo, nganong si Romeo pagyud ka. Ayaw ang puna, ang imong amahan, o balibari, ang imong pangalan, o kung dili ka, ipanumpa nga ako kang hinigugma, o ako dili na gayon usa kakapulit. Ay unta guantes kung anang kamo aron makapuhap nako kana nga akin. Duwa sa mga labing matahom nga kabituunan sa kalangitan gapunay ug ugay sa iyang mga mata. Sa pagliyok ug kidnap hangtod sa ilang pagbalik. Ang imong pangalan mao akong kaawat. Lahat ka sa inong pagkaikaw. Bisan pa kung dili man tawi, unsa man ang mantawi. Dili sini kamot, ni tiil, ni bukton, ni panagway, ni bisan unsang bahin sa lalaki. Ay, lain lang unta nga pangalan. Panganli ko ugugma ug mabunyagan ko pag-usa. Sukad karon dili na ako si Romeo. Ang akong pangalan mao ang imong kaaway. Isa ka nga pagkalalaki, nagkakatapa sa kakakipon, ni hasmag sa aking pag-inusada. Wala ko kahibalo unsaon pagsulti kanimo kung si kinsa ko. Wala pa makatad-oy ug gatusan nga mga pulong ang akong mga dalugan. Gikan sa mga yaw-yaw ni anang dila. Apan, nakaila ko sa tingin. Dili pa ikaw si Romeo na usa ka man pili. Dili matahong nga dalaga kung gikaligut-gutan nimo bisag haing ini. Unsa nimo pag-ani dinhi? Isulti ko og ngano. Kung higit ang ganit ka sa akong mga kadugo? Sa kagaan sa mga pakisagod na ikaptat ko kini mga parit. Kay bisag unsang matukan nga mga alidili makababag sagod mo. Pusa dili kanako makapakgang ang imong mga kadugo. Higitan kanila? Ila kang patyon. Ay labaw ang gumunhap dinha sa imong pananaw. Kaysa lawhaan sa ilang mga pinuti. Dili ko katubot sa tipuok kalibutan. Nahikitan kanila dinhi. Labing maayo nga matapos ang akong kinabuhi sa ilang kapungot. Kaysa babagan ang akong kamatayon. Hinikawan sa imong gugma. Ah, Romeo, pinangga kong ikaw. Hinigugma, ihagawhaw kini ang matinod-anon. Nakambini ni anang balaan. Ako nanumpa nga gapangidlap sa pilak sa tubod sa kapitlan. Ay, ayaw panumpa sa bulan. Ang mabalhinon nga bulan, basin baya mahisama ka mabalhinon ang imong gugma. Kung sa mandian ang akong panumpaan. Ayaw na lang gayud panumpa, o kung manumpa gayud, panumpa sa imong bililhong kaugalingon. Ang balabathala sa akong pag-ampo ug tuuhan ko ikaw. Kung ang pinalangga nga hinigugma sa akong kasing-kasing. Nahala, ayaw panumpa bisan og nalipay ko nimo. Wala ko nalipay ni ining panagsabot karong gabi. Paspas ra, kini kaayo. Dili kaayo kasalikan. Kalitra kaayo, susama kaayo sa kidlat. Pinangga, maayong gabi samtang tamis ang pagpahulay ug pagkatulog moabot sa imong kasing-kasing. Sama ni ining sunod sa akong dughan. Apan imo lang ni ay kong talikdan na wala kaayo matagbaw. Isa man nga katagbawan ang imong ganahan karong gabi una. Ang tugbang sa imong matinud-anong panumpa sa gugma alang sa akua. Ikahatag ko na kanino ang akua sa wala pa ka maangay ni inyo. Apa, ganahan ko nga ihatag ko pining pag-iusap.
Imo di ay kinimbawion sa unsa man hinungdan minahan. Kapag tataw lang sa paghatag ni kung daghan ang akong mahatag kanini, lapa, nga mo daghan ang akong madaghan. Kay ang duruhay, walay kinutuban. Ay balaan nga kagabi. Nahidyot kong magpabilin sa gabi. Kinintanan ko sa lang kadamgo sa katlabihan ka makakabit sa matamis labaw sa kasilangan.